Sorry ka? Shout out, gusto mo pagkagod. Oh, Boytila. Hi, hello. Gihos anas iyang kuano, gihos as iyang kanakosgang relo. Oh. Kisa tong magpagkagod guys. Labaw panis machine. I-harden ni Ninja. Shut up. Sorry ka? Ingan ni sa mo kagod guys, di mo tan-aw kay focus ba? Focus sa goal. Patila na. Hinay daw. Oh, karejo tra niya ko sa kabagol. Why Robby dong? May kagod. Hinay daw. Tanaw dire ba shout out gusto mo pagkagod. Oh, Boytila. Hi, hello. Oy Boytila, nanay mo ka kontra Boytila. Tila mo ta. Asar inyong Boytila ay nga among Boss Mauro. Shout out. Nasa bata ka rin di Amerikas. Imo mo na takao. Shout out the icon ni boss. Uy! Saya nga bro. Ha? 914. 9, visit ko na. Pinakross pa sa mong Boytila. Oh. Oh. Kapila ko po. Hindi, katay ko mukha godong. Shout out na kilid. Ingan niya, tumatay sa minor ko bagol na yung makudkod. Oh. Minor na siya guys. Uy, Sponsor Dikis. Why sponsor sa Dikis? Hubog ka daw dak. Bay, ame. Madere. Madere. Saan ka sa libro? Madere. Ikaw sa ganda. Pwede na. Saka na isulit na. Isulit na ini tuh. Lagi, di dan. Oh, Joso. Ha? Hindi nga utos ka. Gubag, bagol. No, jamu. Go, manimutiin mo. Ligo na kita. Mapaspasan doon ninja guys. Awa guys. Awa ninja. Tan-awa, yung birada na. Manawagan ka boss, manawagan ka boss. Manawagan ko sa doon. Yan lang yan na. Kaya na pigilisok. Dapat siya putiyon. Masisibuaw sa Davao ng Pudo. Buhay may gamit mo doy. Kasi mga ito nakakitaan dyan at nandiyan uli. Pas-pas mo ka godong. Kabuak lagi bagol. Hinay ko ako grabe daw ba. Pili smile on inspired sa kaya na sinda. Ikaw, muna yung mga lumiha dawa. Naikaw ko na siya. Di pa magtanaw. Kaya pa. Ano dyan? Kabaak. Pamaak. Pinautong-utong man boss. Iliro kami ka mo kagod, boss. Tumati ba? Oh. Kabo akong bagol. Oh, pinatan-aw pa. Oh, grabe ha. Pastila na. Asa kayo may mo. Isa gawin mo ko. Pinapizong pag dyan. Oh. Pizongan pa guys. Kisa daw magpakagod dira. Bigay dito sa cellphone mo. Tag 20 lang. Tag 20 na lang. Ano? Ang inyong mga machine dira. Luping na inganin tawhana. Basta mo man na-adjust yun kay hindi man tabo pwede tabo bagol. Oh. Na magkakaroon diha. Di ako. Andam kong dawat sa magtabang. Basta na kay 500.
Labo, may tabang nga 500. Hindi kayo. Akin na bugol ba yun? Nag-endorse na, nag-advertise na. O ako, hindi ako gisikitan kang ipon. Doon lang yan ako. Doon lang ko. Andam kong tabang. Kaya alaman. Doon lang mo sa... Sa ingan ng buriyo ha? Sa ingan ng buriyo. Dito, satu. Mamisyaw. Sila mong kamay. Nakaigur. Og ba am party mo riban di apod. Dawat mo riban. Gopet, gopet. Iya, darang ka. Totoo lang. Oh, nood-nood lang ang person, oh. Hoy, person. Ah, nood-nood lang person. Bukon. Kapon. Na yan. Pistol na na. Asa mo yung ana? Kinagod mo rakilat? Buhay makahimo nga na din dapita. Si Zara. Ako wala mo pusuli ka ka. Kagod. Usab ka? Oh, Ikaw man nagpapalit ang flash free noise. Siguro, nahilabay ko ganito naman. tama na guys. Dahil kagod kay happy na gopet card. Ganina buntag gisar na ako to. Ang kamot. Char-char, hindi mo kamot. Kuha man extra man extra. Extra. Pwede nung mag-boss. Pagpulo naman ko. Kaano ni Jatanan? Balak naman yun dyan. Laba. Tawas na lasing magbalik na ko kay. Agwanta ta. May sa puli, Sa sa puli. bubo jug batik panting maminaw to. Sa puli ba? Sa puli. Na makakaibalak pang final niya. Ano? Okay, Wala, take it away, boss. muhatag man og kuan ko no price katay una nga nasa Dahil pangandam. ko gusto nyo ay po. Doon ko buko ko tulo. Ito ko buko yun. Sa puli sa Pinakabok ng duway, boss. Tulo na to. Tulo ka nung next. Oo. Oh, duha ka bukla pa. Duha ka bukla no. Hari ko to, tatong na sa buko kay sudlan ng kuntika. Minor na ako, minor ba? No, ay man. Eh, pagkita kayo mong kinagod, kinuhan ba, hinlo ba? Dire mo na yung manok. Dali, dire ba? Pa, ang matang mapangag ng nagura na. Kaba, tapaw na takahat. Boy, how you doing? Hindi, pangabuhak ang bagol dong. Apay lang ng panit. Dut kayo nga, sorry ah. Kinsa siya, nyanong nagluid ka. Kinsa siya, labaw pa ka na ko. Gipangga, saya na kaniya nga wala ko. Maura na eh. Katahuan na niya diyang pila ka mo kukuha ng kagura, no? Wa ba na ko ipagkulang dito yan kung tanan. Kinsa siya, nganong nagluig ka. Kinsa siyang labaw pa kanako. Kung saya na kaniya nga wala ako.
pagkulang ibigyan kong tanan. Kantang-kantahan lang. Kinsa siya. Kinsa siya. Nagpapatan ako. Kung sa'yo na. Kaniya. Wala ako. Bawal bos kayo daghang upir ko do bos. Ikakagod ko sa mo. Di ka makundod ka man nakatulog eh. Nagsabot mga bayan ng ginandaan to Pasko. Uhay magsabot sa inyo na ho. Pama mo yung daan mo ho. Waiting mo yung ho daan rin. Hasta nang yung gabi. Waiting mo daan to Pasko. Di matagwa pa kag muna gabi pagkabot judoy premiuhan talik judoy gabi sige balat. Gabi eh. Kumuno. Sige balik gabi eh. Ito kibasulan. Gabi mo kos. Nagtatawid ito na nagtapat Dang na. pagpuling. Ako may puling ko sa lingkuran. Nangato na hinapagaw nga rigi. Oh, Malay na ba? Lagi. Lain. Para dali ang sakay sa kap. Bunte. Nangita pa oh, nangita. Sakay sa ba? Asa na inyong masin nga ni oh. Sa bidyuhan pa. Agbas.